Out na si Bunuan, dugay ka magkakasama nakahinuklog ha. Nga dapat nga mukanaog na sa magkakasama sa departamento. Nga gisalagan magkakasama sa mga sampataw nga mga sindikato. Dari magkakasama sa ato sa Region 11, DPWH 11 no. Kano sa pagka magkakasama di diri mang resign ng mga membro magkakasama sindikato. Labi na nang magkakasama diya sa legal division sa DPWH 11 nga mga bunguton. Nga ka magkakasama yuta diya magkakasama nga nakibhang sa expansion project sa DP. Magkakasama lisod-lisuron ang pagdawat ni most payment. Wala-wala o ang ibang dokumento. O niya magkakasama magtanag tagdapulo katuig. Madugay magkakasama na anay mo ingon ni mo nga, ay, sir, gusto ka madali? 60-40 ta. Muna, Secretary Vince Dizon, ang pila ning Region 11 sa ibuhang cleansing. Kay dire sa Region 11, DPWH, ang legal division. Mauning daghan sa mga project karon magkakasama. Nagikan pa ni President Duterte karon nagkabulyaso. Tungod anang road right of way. Alang mag ako'y tag-yasyuta. Kay bahon nagukok ko sa kabuguton ang DP. Musugot ka ko? Ha? Nga ako ipabuldos magkakasama sa kontraktor. Di yung ko samtang di pa magkakasama. Ha? Makita na ko nga na magkakasamang cheque bayad sa akong yuta. Nga di inakibhang gumikan sa project sa DP. Kay ang bagatag iyag yuta magkakasama nakakauna kay bahon na. O ana magkakasama kabugutog sa pataw ang DPWH. Dungirin sa straight to the point. Mauna magkakasama ang tinuod diha. Mauna nga di ko gusto Secretary Vince Dizon nga igo kara ibutang diha ni President Duterte himuon kara pun taw-taw. Gusto ko og ka na bitang resulta. Ha? Di ko gusto nga ibutang ra ka diha nga taw-taw ka lang. Dapat yun magkakasama mataga gustisya. Ang flood control projects nga gibutangan og dakong budget sa atong gobyerno. Labi na gyud ang mga ghost projects magkakasama nga nabayran na sa atong gobyerno unya wa magkakasama nakitang proyekto. Dapat yun dunay mga priso, ha? Di lang kay kontraktor magkakasama, apil pod ang ilang mga principal nga mga politikong sampataw. Dungirin sa straight to the point. Mao nay gusto na kong imong himuon Secretary Vince Dizon. Gusto ko nga dunay maprisong nga kontraktor, dunay maprisong regional director, dunay maprisong engineer sa DPWH. Doon ako'y gusto mapriso nga mga principal aning mga kontraktor o baga taga DP nga mga politiko magkakasama nga maoy gisandayungan sa pork barrel para magkakasama ngadto sa mga projects diha sa mga nagkadaiyang distrito ning adtong nasod Pilipinas. Dungirin sa straight to the point. Mao nay atong lauman magkakasama hatagan sa nato. O gigayon si Secretary Vince Dizon kay mao pa man ni magkakasama paglingkod kagahapon. Okay? Hatagan sa nato gigayon unsa pod magkakasama iyahanga kanana ang magkakasamang himuon aron kitang mga Pilipino makaingon nga seryoso kini magkakasamang administrasyon. Dungirin